and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Walang kinat. Pero nagasiguro ko, diyang napita. Diyang napita ko na mo ikaw ang kinat. Diyang napita. Oh! Dahil nang gawas anong takumbay. Oh! Mga sakop ka na ni Sandro. Hindi ko may mamasayo pa. Mga sakop ka na ni Sandro. Nakadil sa magpundo niya. Sundon ko kinang napita. Pero, ang Olimpia, usan lang oras, ha? Papauli ko sa'yo niya mo, Mateo. Pero si Mama, kinalamakuhan ako si Mama. Ako pa yung mustan kinihigayo na. Sudlon ko kinang napita. Diyan pa daw sa kulimutan ka ng mga sakop ni Sandro. Dili ka mo mahigawan. Dahom sa hangin! Liyama! Nahibalik na ang akong gahom. Nahibalik na ang akong gahom. Sando! Sando! Hoy. Minard! Pakita na ko, Sando! Hay ka, Sandro! Hay ka! Iyan ko, Minard! Ayaw kay natultulan na ni mo ang akong nahimutangan. Ang among nahimutangan. Dugay ko na pagitan ni inyong naimutangan! Pinamaglisod ko! Gusto ko magkuha ng akong inahan! Hain na akong inahan! Ihatag siya na ako! Hain na akong inahan! Kalma lang! Ingon lang ba ang kasayo na imong pangayoon ng imong inahan? Di ka lang magkik-away ka na ako! Oh! Ipagkita akong inahan! Makita mo siya kung makik-away ka kanako! Pwes! Kung sabay mo ipabot! Pagsangka kita sa tugong! Nagtuka nga makabuntog kanako, ha? Siya ka masayop, Sandro! Oh! Oh! Kisagang niya akong gahom sa tubig! Sa pikas kong kamot, ipagawas kong laig kong gahom sa hangin! Oh! Ah! Ah! Ang tikas kong kamot nagsagang sa gahom niya nga tubig. Samtang magtikas na kong kamot, nagsagang sa iyang gahom sa hangin. Isipin ko na nga itong gahom apan isubi ka iyang gahom. No. Pero kinahanglan hindi magkadool sa kong lawa sa iyang mga gahom. Hain na akong inahan! Oh! Gahom. Di ko ikaw! Di ikaw ako tuyo, Minard! Ang upat ka matos kinabuhi mo, importante ka na ako! Kaglipon ko nga akong utok! Kailan pa kong na ng higayon na, Sandro? Ano ba tapos yung kanautan? Kung pagkuha ko na akong inahan? Apit na maabot ako gahom sa lawas! Ma! Matin mo! Yeah.
Abi ko magkamhanan ka kayo. Niluwa mo na magsilbi sa kong gahom. Kinangi mo! Wapag nga mauli si Millard. Tanan ako siyang giingnan nga mo pauli dayon siya kung mungit-ngit na. Basig duda pa siya ikiluwas sa patag. Pero timan tako siya responsibilidad sa umna. Basig karong taon-taon ni anak kato si Maynard. Hinaot nga nagpadong na siya tinhi. Abi na kung may mahimo ka, Nard. Hain ang kaguinhan! Hain si Mama! Nung kalitin mo si Mama! Hain siya! Pasalamat ka. Dili ikaw ang importante ako. Kaya kung wa pa lang ko nagdali, tapuson ko noon tangin mong kinabuhi. Oh! O sige tayo ipagawas! Kung nagpising nagsika-sika! O sige mo buhato na! Lawas! Naunsa man ka? Oy, Ilona. Kanina ra makangawa mahimutang diha. Naunsa man ka? Ambot ba? Huwag ko makasabot sa kong gibati, Butchok. Ha? Kaya naunsa man day ka? Basta kayo ako makasabot sa kong gibati. Kusog kaayo ang kuba sa kundugan og lahi ang kuba nga akong gibati. Hala no? Usa man ka ang buti pasabot ni Ana? Sandro! Sandro, ayaw ka mo pamiya! Sandro! Upay ko sila sa Olympia! Kinugo! Masabi ko buhaton nini! Kinala magkabuhay ko niya gigapos ako! Ninigpisi ka nagsiga-siga! Ugod kayo ang bigapos mo lawas! Magsama pa na kong paglingkawas nini! Unsaon! Iyalan kita sa bakla sa sigito magiyanan at pagsunod sa Olympia. O agawin. Og niya na usab ang tanan nimong mga sakop. Naginam-inam na ko nga magunitan ko na ang mga batos kinabuhi. Gusto na sab kong makakita ni ini akahon. Imo na unya ning makita sa di madukay, Chima. Sige! Sunod ka mo kanako! Kagahi kasi kong kapos! Sabay ko buhaton na! Kinala magkabadbad ko akong kapos karon. Ma! Ma! Salamat kinarinig ka niya! Ma! Kinala makalingkawas na rin ano magkabaligta sa Olympia! Delikadong Olympia, ma! Tungkol kito pa doon si Sandro! Sila si Sandro! Delikadong na! Delikado ang mga bato sa kinabuhi! Kinala magkabuhi ko ng kapos ako, ma! Pero, unsaon? Kinahanglan nga sa matag butang nga imong himuon. Gamiton mo ang imong utok. Gusto! Kinahanglan nga kung nauna-un. Unsa ako paglingkawasing ako kahimtang karon. Gusto! Gamiton ko ang gahom ko sa tubig. O, pabugnaon ko kini. Kinala maayos kining gigapos ako. Ano maputol kini? Yan na. Nagka naman kahit mong ayos.
Ang ligapos ako. Kinahanglang maputol ka. Naputol ang gigapos sa sandula ko. Salamat! Salamat! Ma! Magkabalik ta sa Olympia! Tara, ma! Mato ta sa Olympia! Ma! O sinita mo ni mo! Tapos ka ni mo! Ayaw mo putok! Mamatay ka! Punta nito mo ni mo! Kung dili ka mamatay, kinahanglan nga mahisakop ka ni Agaong Sandro! May migawas ka itong ngaso sa iyong baba! Hala, kasi nitabo. Nagkagubot ang mga tao sa unahan. Nga nun eh. Butchok, may kaaway nga nakasud! Hello na! Pangandam ka mo! Amo Mateo. Iniya sila si Sandro. Unsa mo? Kinahanglan nga dili niya makuha ang mga mato sa kinabuhi. Tampangin ko ninyo sa pagpugong niya. Si Bernard! Wa pa si Maynard. Wa pa siya mahibalik. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!